Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nanawagan ng Akbayan Party List sa gobyerno nga i-freeze ang mga assets sa mga kontraktor nga nalambigit sa maanumalyang flood control projects. Gingon sa grupo nga dili igo ang pag-issue lang og immigration lookout bulletin batok sa mga kurap o kinahanglan nga adunay klarong accountability. Base sa datos adunay 15 ka kontraktor nga nakadawat og halos 100 billion pesos gikan sa kapin 545 billion pesos nga budget nga gigahin sa Marcos administration para sa flood control projects gikan Hulyo 2022 hangtod Mayo 2025. Ang pipila niini konektado sa mga mamabatas. Gipasiugdo sa akbayan nga angay masiguro nga mapanagot ang mga nangurakot o malikayan ang pag-usab sa kaparehong problema nga nahitabo sa miaging mga tuig. Sa laing bahin nakadawat og feelers si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta gikan sa mga individual nga gustong mosaksi bahin sa ghost flood control projects. Matod pa niya kinahanglan una nga klaruhon kung unsa ang ilang tinuod nga ikasulti, kung adunay bag-ong impormasyon o kung adunay konkretong maipadayag sa Senado. Giplano usab sa senador nga mangayo og regular nga schedule sa pagdinig matag Huwebes o Biyernes aron mas daghang oras ang magamit sa pag-imbestiga sa mga maanumalyang flood control projects. Ug sa karon gipirmahan ni Senate President Chis Escudero ang sabpina alang sa 5 ka contractor ug 3 ka opisyal sa Department of Public Works and Highways. Gipatawag sila aron motubag sa sunod nga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee kabahin sa maanumalyang flood control projects sa Setyembre 8. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.